Si pangguba diha. Lubog na lang. Muni kinabuhi na ko dire sa bukid. Bantay sa anay, kinanganak, tulo na kaadlaw, way tarong tog. Yung may farrowing. Ang usa, huwag lubog, buntis. Maghuway pa ni ay nakuha anak. Ari na sa baboy magtulganan. So, way tarong tog, wasay kaligo.
Yung kamingming. Kung mabaho ba niyo? Yung